So guys, for today's video is mag-prepare ko sa ako ang bulutangan sa ako mga piso kay hapit na sila miso. So ako nang i-prepare daan para sa ilahang pag piso. Ready na ang ilahang bulutangan kay ato na pong pulihan mga manok nga naglumlom og itlog sa bibi. Para next month na napud tay bibi nga lain, then paupa na pud sa mga Bisaya para sa sunod nga season ano pud tay piso. So di kita mahutdan og manok nga Bisaya unless kung naay maabot nga sakit. So lamporta nga wala sakit kay mura gini pangontra nato diri kay wala tay bakuna sa ato ang mga manok Bisaya. So I hope you enjoy this video and I hope nga naamoy mantiguhan ining video ha o ka-interes nga mutan-aw sa kong video ug naapoy mo subay. So let's go. So welcome back to my channel. So for today's video is maglimpyo ko sa akong bulutangan o piso. Ang bulutangan piso. Patinita guys ang bukas ko. So maglimpyos ako. So maoni ako ang kuan hugaw kay kunang gibutangan og broadcock. So kini siya guys kay CR ni siya sa una kay wa nagigamit karon harong magamit akong butangan o mga breeding nga pisong Bisaya. So karon na to na ibutang ang rice hull. Ano siya? So guys, mao ni siya ang basura
gimo na mong kuan bulutangan og piso apa pala initan sa piso. Lakonon ra ni pa? Asa man ni ilakon? So guys, mao to ang bulutangan sa akong mga piso. So ako nang gi-prepare para sa ako ang kapita sila mo piso. So ako ra mang gi-prepare daan para og mo piso na sila ready na nakong ibutang diri sa ako ang bulutangan. So kung kinsa tong ganahan nga ko ang pamaagi sa pagbreeding sa manok nga Bisaya, please like and share this video and ayaw kalimti ang pag-hit sa notification bell para updated kayo sa next video ko. Thank you.